Ayo. Te, mayong hapon. Naa diri ba gapuyo si Natalie? Na siya i-order nga mga tanina ba sa online. Pero naka-care off sa imuha. Ikaw daw bayad ane? Opo. Bali 3,950. Mo ni siya? Mo ni siya? Ay bata pa di ay? Na. Sa imuha man gud niya na pangalan. Ano siya yung lula daw mo bayad, Victoria Madera. Ikaw ne? Ilang saan kaya? Ito na yung order. Assorted nga mga sanina. Di kan pa mo sa Kidapawan ba? Order kita rin. Sa Facebook? Sa Facebook. Sa Messenger, opo. Kung okay na siya kung dili mao ang iyang ginagawa, pwede na Pwede na, pero ang iyang design man gud nga mga order, mao dito ka na among dala. Dili na ba yan siya mabalik? Bayaran lang nimo nay. Nay, unya lang nato ang bayad tanawon sa. Tanawon na daw. Tanawon na dito. Si Tali ay. Tanawa ba? Sa rin mo dito Tali. Yung tawa sa. Dali lang ga, ubali sa lula kay kami na order ani. Dali, dire nay. Bakit sino na bayad? Ali dire nay. Pero naamo kaya tay pambayad dira. Di naman gud namo mabalik. Happy birthday, belated. Happy birthday, Nay. Sige, dire ka na yun. Joke lang ha, walay bayro nun. Walay bayro nun. Ikaw pa na ay kwarta na yun. Oh, belated happy birthday. Ang imong birthday na itong 27, no? Oh, sige. Nakabalo ka? Kinsay nagpadala? Wala? Ah, sige. Ang nagpadala, naa siya yung mensahe para sa imuha. Basahon ako, ha? Ana siya, hello mama. Happy birthday. Sana po ay nagustuhan niyo po ang simpleng sorpresang handog ko sa inyo. Pasensya na kasi na late. Mama, maraming salamat kasi andyan kayo palagi para sa mga anak ko na kahit andito ako sa malayo, hindi nyo sila matiis at hindi nyo sila pinabayaan. Maraming salamat po na kahit medyo malayo ang loob mo sa akin, pero deserve nyo po ang surprise na ito. Kasi alam ko na ito po ang gusto nyo, Mama. Wala po akong ibang hiling, kundi ang bigyan kayo palagi ng malakas na pangangatawan at marami pang kaarawan ang darating. Love kaayo ka namo, Mama. Kaya, still always pretty. Og daghan salamat sa imong mga sakripisyo namo, kay kung dili tungod nimo, wala mi niining kalibutana. Salamat, Ma. Happy birthday og amping kapermi. Be happy always para still young kapermi. Lagi mo tandaan na naarami nga imuhang mga anak nga always mag-support sa imuhang kalipay. Palangga kaayo ka namo, Mama. Surprise from Joy, all the way from Dubai. Dagko ang luha si nanay. Relax lang, nay, relax lang. Ah, sige. Unsay imong mensahe sa imong anak, nay? Salamat yun. Wala ka nag-expect na nay mo abot ding ani. Oy. Sa panay. Joy, mag-ingat ka palagi dyan kasi tayo. Ay, naayang mga anak na rin sa imuha, nay. Isa lang? Ay, dalawa. Oh. Okay. Sige, kato lang, nay. Anak pa imong anak, nay, palangga daw kayo kaniya.
Okay. Sige. Napay anak na rin? Sa wish ni mo kay, kay nanay. Kasi hindi na ako na, siyempre, alam ko naman yung surprise nila dahil ako yung inano nila. Pero, siyempre, iba pa rin yung sa ibang anak na Opo. surprise. Pero sana sabi ko, masaya si mama sa effort ng isa niyang anak na Opo. nasupport. Kasi siyempre, yun lang yung may trabaho na medyo nakaangat. Opo. Yun yung anak na magsusurprise sa kanya. Pero yung ibang anak na walang siyempre, mayroon naman yung din yung sa kanya. Pero kasi siyempre, yun lang ang nakaano. Oo, pero always naman yung pagmamahal, no? Okay, sige, kiss na lang sa birthday ni Happy nanay. birthday, ma. Okay, happy birthday. Kiss na kay Lola. Ay, Nanay. mga gwapa-gwapo ba? Sige, kantahan na to si Nanay Og, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nay, make a wish and blow your candle. Yehey! Happy birthday! Palakpakan si Lola! Oh, Nay! Unya, nalipay ka karon wala? Ha? Masaya. Lipay ta karon. Okay. So, kami di ay nay ang Sweet Joy Wheel of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mi nga kami ang napili sa imong anak nga mag-send sa iyang love diri sa New Cebu no para sa imuha. Og nakita namo nga murag na touch jud ka sa iyang surprise. Wala jud ka nag-expect. Okay. So, glory to God na no nga pila mong edad 50. Ay, 67. Uy, mura na mag-50. Guwapa man kaayo, gyapon. Okay, sige na. So, happy ta karon. Happy. O, sige, last message sa imong anak. Joy, nagang salamat, Joy. Wala ko mag-isip, Joy, nga maabot pa ko ang karon. Okay. I love you, Joy. Wow. Okay, sige, palakpakan na to sa si Lola. Happy birthday, nanay. Okay.